Kristo. Matuyan ako Domingo sa buntag na sa hapon na ang pagsimba mo midya-midya. Ipakita mo unsay Ginoo sa Ginoo ka pagayon. Iling maayo ang giyang-giyan, kayang panahon mo na lang. Amen. Sa divine service, singin gawas-gawas, dili na maminaw sa wali. Uban ng matulog, uban ng Kristo, walang kapusdanan ang pagsimba. Ipakita mo